Sa tanan akong mga igsoon, manghod man o magulang, regarding kini nga video regarding ni sa ako ang post in a fast few days, gituyo na ako sa pagbuhat ang wala na ako naandan nga mga gawi, sa rason nga mao'y akong nakita ninyo kung duna mo'y mga kahiubos o duna tay misunderstanding sa atong mga igsoon o pamilya, dayon mo padungog-dungog sa social media, i-post dayon ninyo mga tagmog mga katungod man na ninyo akong girespeto ang inyong tawhanon nga ato ang mga tagsa-tagsa katawhanon katungod. Pero guys, mga igsoon, tagain ninyo ug mas dakong bili ang atong pagkapamilya. Hinumdumi nga walay tawo nga maghatod sa iyahang kaugalingong patayng lawas padulong sa lubnganan ug walay tawo nga maglubong mismo sa iyahang patayng lawas. Kita mismo nga mga igsuon, kita mo'y magtinabangay o mag-inunungay sa panahon sa mga problema, unsa man mga problema, di ba? Kung naay mga kitang tanan mga tao, mga matay man ta dili man sa pagtunglo, kabaton tag kamatayon kitang tanan, isip mortal. Atong hatagan og respeto sa matag karon ug unya ang atong pag-alima sa atong pamilya, dili sa imong nga ug naa kay mga kasakit sa imuhang igsuon dayon ka og padungog-dungog, asa naman ang atong kinaiyang Dios nun, ana? Asa naman ang ato ang pagkamatuohon kunuhay kita sumusunod ni Kristo? Di ba? Murag wala may Ginoo sa ato ang gibuhat. Gituyo na ako to og post ngano aron inyong mapanalaminan, banag-banagan ninyo pag-ayo ang inyong mga gawi, takos ug angayan bana siyang padayonon. Huna-hunaan ninyo sa makadaghan. Wala ba mo gibatig kaulaw sa ako ang gibuhat nga nagpost ko sa social media sa mga negatibo nga mga negatibo nga mga issue kabahin sa ato ang pamilya? Palihog lang, usba ang inyong kinaiya. Kung tinuod mo nga Dios no dunay Ginoo sa inyong kinabuhi, i-private message ang inyong igsuon. Ayaw og ipaagi padungog-dungog, ibuno-buno ang istorya sa lain nga tawo kay si bisan kinsa matag-usa nato do na tay garbo sa atong kaugalingon. Ang garbo ra ba kung matamakan masakit pa sa ingron, tama? Ayaw ra. Hinuon bawasan nato ang espiritu sa kagarbo nga naghari sa atong kaugalingon. Palihog lang. Kahibalo ko maayo mong mga tao, buotan mo ug mahigugmaon. Sama sa inyong pagtagad ug pag-alima sa laing mga tawo, kaya na ninyong buhaton sa inyong mga igsuon. Ayaw ninyo pamarisi ang ako ang gibuhat. Nasayod ko nga ako nang gipost. Dili po na ako i-delete. Haron mabanag-banag ninyo, mapanalaminan ninyo sa matag karon og unya nga dili di ay maayo magpost dayon sa social media kung doon na tay problema. Ang kinahanglan nato is special solution, dili social attention. Sa tanan ng mga problema, tagaan nato og mga solusyon. Ana lang, tabangan nato ang ato ang pamilya, irespeto nato, alimahon nato ang pagrespeto ug pagminahalay haron mulong tadta ining kalibutan sa taas-taas nga mga katuigan. Daghang salamat sa inyong pagsabot. Pasaylo ako kung ako nang gipamarisan ang inyong mga gawi. Hinaot unta nga kanang akong post last na akong post ug last na usab ninyo nga mga post. Undangon nato ang atong mga gawi nga tag-as kay tagarbo. Kay ang garbo mao na ipliti nato padulong sa impyerno. Daghang salamat. Mayong adlaw.